Vlogger ka pero wala pa naabot og 1,000 subscribers ang imong YouTube channel. Okay. Nakasaktong balay. Pasok intro. What's up everyone? This is your boy here, Louie M. Cho, creator of this channel. Welcome to my channel. Kung bago pa ka sa akong YouTube channel, please like, share, subscribe ug i-hit na pod ang notification bell para updated ka sa akong mga bag-ong videos. Getting your first 1,000 subscribers is the greatest achievement sa imuhang YouTube channel aron sa pag-build sa imuhang future as a video content creator. So for this episode, akong itudlo sa inyo ha guys ang saon pagkuha ang 1,000 subscribers in a very easy way, just like mine. Tip number 1, create viral trend videos or evergreen videos. Kanang viral trend videos mao na ang kanang mga viral nga mga videos karon. Dayon i-remake na siya, for example ana ang Dalgona Coffee bitaw, viral man na siya, do a remake on that. Sure ko nga patok yun na sa mga bagong audience. On the other hand, ang evergreen videos mao na ang mga videos nga mo generate og mga videos all throughout the year. Like for example, kaning ako ang video karon di man ni siya viral pero evergreen video ni siya kay mo generate man ni views maybe kada adlaw, every bulan, every month o mga ina o intiro tuig. Whereas ang viral trends katurag yung specific nga topic or viral nga mga videos karon. Kaning duha ka klase nga mga video mo generate ni siya og mga views over time provided nga nindot ang imuhang title catchy, interesting, og ikaduha nindot kag titles, thumbnail pareha niini. Tip number 2 aron mo dako ang imuhang subscribers, makuha nimo ang 1,000 subscribers. Use the principle of CTA, which means call to attention or call to action. Kani nga technique is very effective when it comes to subscribers. Kay ngano mo click sila kay imo man silang gi-guide. I-click ning subscribe o i-hit na pod ang notification bell para updated ka sa mga videos. Effective kaayo na siya CTA. Gangay. Tip number 3. Importante kaayo nga imong audience always keep on watching your videos. Pwede ka mo insert og bloopers, pwede ka mo samaan kinahanglan imong audience mo watch og 60 to 80% aron mo taas ang imuhang rankings diri sa YouTube. Kung na-rank ang imuhang videos dinhi sa YouTube, most likely mo show ka sa other mga viewers or other YouTubers or other unique mga viewers kay ganahan ang YouTube anang taas o retention rate, audience retention nga mga video. At the same time, very informative. So, bear in mind nga kinahanglan imong audience maglantaw gyud pirmi sa imuhang YouTube video. Kaning tip number 4 nga akong ihatag is usually maulaw gyud ta mo buhat ani, but embrace the fact nga kinahanglan tang mo build og audience diri sa YouTube. Therefore, kinahanglan ta og audience nga solid gyud. So, ang imong buhaton, you have to tell a friend. Kanang friend nimo kasaligan man gyud na siya nga motan-aw gyud na sa imong video, at the same time i-share po na niya ang imuhang video, so maka-generate ka og viewers, at the same time subscribers. And also tell your viewers nga guys, importante kaayo nga mo-subscribe ka aning akong YouTube channel kay aron you know. Number 5 nga tip nga akong ihatag nimo guys kung bag-o pa ka nga nag-YouTube, kinahanglan nga mo engage jud ka sa community sa mga YouTubers. Ang imong buhaton, watch their videos, comment, and then join live streaming o pag live streaming pod. In that way, mo taas imong subscribers, at the same time mo taas po gyud ang imong watch times. Remember nga kita mga Filipino aron taon ang atong videos, tan-ahon pud nato ang ilang videos. Mo manay usual diri gyud sa YouTube. So kay dili pa man gud dakog audience. So mo ginay atong buhaton. So before I leave, I would like to say a message. Don't focus on one video to blow up. Instead, focus on your channel, entire channel to blow up. So unsay imong buhaton?
be consistent in your videos and your uploads. So if you like this video, hit thumbs up and then subscribe to my channel, hit the notification bell para updated ka sa akong mga bagong videos. Daghang salamat.